Sumuka po mama oy. Imbis lang may kidili mo eskwela kay Lunes. Ay! Gamitang magic technique be. Ang magic technique ay ahos. May ganik eh. Naikibutang si Mama Dre ang ahos. Pangadlok sa bitin. Muna ko ang ibutang be. Ibutang ko na sa kong ilok eh. Para manginit ko. Para makaingon si Mama nga. Gikalintura ko. Si Prox, usa matad. Mubangon ka dili. Hala, murag nanginit ako eh. Mahal, ikaw mas kwela. Kaya gikalintura ko. Init kay ko. Usa gikalintura. Nagpasumangil ka na pud ba? Init lagi ko ma. Dali dire. Bantay bitaw ha. Ug wa ka gikalintura kay mabunalan ta jud ka. Dali ma. Hala, init jud di ay ka. Oh, gikalintura ang TV ma. Sige, magpalit sa kong tambal ha. Wala na, naatik naman si Mama. Di na dyan ko kay eskwelahan eh. Salamat sa magic ahos. Karun, ako asang liliyon si Mama Vicky. Magpalit na itong tambal si Mama. Ay, wala na. Pwede na kumusibatan eh. Kay layo man dyan katuan mo. Ato man dyan og lungsod. Impas, makabukoy-bukoy na po si G-Prox ani. Kay nilakaw mo si Mama. Nagpalit man ng tambal. Ato na kabi. Uy, hala. Di ka lakaw si Mama bay. Bukoy po Mama mo lakaw oy. Si Prox, sa'yo paglaglag ha. Kay baw nagsakit ka, magpalit kong tambal. Ato na ko. Oh ma, dili ko maglaglag. Pero, ate kra kay laay kayo riya sa balay. Usa ka himuon ako karon no? Ay, managa di ay kumay pero kinahanglan man ako og kauban. Nang eskwela ang mga choy. Ay, moadto di ko sa unahan at iko na ko sila nga pula ang kalendar. Oh no. Ako ang kinahanglan karon kalendar. Unya, crayons. Patay, nadyo ko choy nga makuyog karon maatik na ko nga pula ang kalendar. Hala, ako pira na ba? Dakuha na di, uy. Rin ako gayong sula na no. Bibi pira na, magamit na ka. Relax lang ka diha. Love ka ni G-Prox. Bibi pira na, dirasa ka kay mula ka sa si G-Prox. Managa, magkuha o pagkaunin mo. Karon, unsa ka ni pizza karon na? Ay, 20. Ako nang kulurog pula bi. Matik yung mga chuya ron, yung klase kay ako ang kuluran ng kalendar og pula. Dapat tarungon din ako ni og pula bay. Kulor. Mura pwede na ni ba? Matik na yung mga chuya ni. Mangita na kong chuya dito nga. Kuyugon ako managabi kay ino na ko nga way klase kay pula ang kalendar. Hey, dawi. Uy, hala. Bay. Na si Nardo boy! Impas yun ni si Nardo ron ako ang first target! Matik yun ni siya ron nga wala klase kay pula ang kalendar! Awa oh! Pula ang kalendar kay gihimo ni G-Prox! Ilan na po bay? Lunes na Lunes. Uy Nardo! Uy G-Prox! Unsa man? Dala-dala lagi kay kalendar. Muskwila ka Nardo! Wala may klase ron! Awa oh! Pula man ang kalendar ko! Sure ba? Hindi ako tanawan ako ng kalendar? Lao, pulag yun di bay. Oh! Pula lagi! Na ano pala si Nardo boy? Wala klase! Na, sayangan, napulaw pa dyan ko. Imbising mo ni Mama, magpihirami, magsayo-sayaw. Sayangan, no? Dili na masayang Nardo oy! Kuyo mo ta sa kuwata! Managata! Yatis, asa man ta managa? Dito ka sa unahan ba? Basta kay kuyog lang sa kuwata ta! Sige, tara ta. Umaday klase, palaw-palaw pa ko. Tara! Managa ta. Uy Nardo! Taguin ako ang kalendar kay basi kasaban kong mamag mawala na! Ulagi, taguan, hinako. Tara na ta! Ito nagkuhaw na ko ang tagang kitaguan! Tara na ta! O tara taga Nardo! Imo na ito! Oh, sa manigamaya, pura nag-PC sa kuha, uy. Kanaray mo Nardo kay panggurami! Kini ako kay pangbarilis mo ni! Dali na managa na ta! Kitsa na ta! Dali, ito po diri asa imong kuan, uy. Taganan. Nardo! Makakuha yun nagbarilis ni ako karon klaro kayo! Yatis, unsa man ni? Wala man ni klaro, Rox. Kay gani manggamay hinog-hikot ang imong gihatag sa kuha. Mura magbutiti ray makuha ani. Ayaw na kalampag diyan Nardo! Hala! Tabangi ko may kigay kayo! Hala! Sinardo man ang si G-Prox o nanagalag na sila! Ako din yung lubugon di ay! Ikilaban man na yung ng G-Prox o! Kung alin yung pasabayon si Nardo! Kay kamiran duwa man naga! Biala mo si G-Prox! Tabang! Ako na G-Prox! Masama na! Ayaw na nagawa ko barilis! Yate! Niabot rin si Juyaksok ng lubog ba? Imbis nakakuha na kong barilis! Sumukan ni mo yung Juyaksoy! Barilis imong mata? Sukol gani? Yate! Sukol oy!
Dako-dako lang na iyabay madlok si Jiprox. Nardo, kita na naman naga, di na to kuyugo si Jiprox. Ngi kami mang duha nagsabot Juyax. Dari ka sabay sa kuha kay nako juice nga pula. Unsam na nga Diyos, mura mo na gasolina. Ngi, piyansa ka ni, pag muinom ka ni, mugwapo man ka. Sige Juyax, sa imo ako mo sabay, kay lamigay na mo juice bay. Kani ka Jiprox, so wala man ni klaro kay tikasan kayo. Ang gihatag niya sa ako nga taga, kay katong gamay, iya kay dako. Ngi, wa mo ni kay klaro Jiprox. Ingana, day mo hatabangan, di ko ninyo. Bantay lang mo, kuha na kukupiran na, paabot ko diya. Bantay lang kan Juyax ka. Imo di kong giaway ha. Dalo na ko niya kupiran na, be. Lami aja dahil sa imo juice Juyax, no? Oh, lami, uy. Bibibira na! Atak ka to sila Juyax ito ka, kay giaway ko nila! Sige, basta! Daw, atak ka, kay ato si Juyax, kay mautoy nang away sa ako! Okay, basta! Wala na ni. Kira naman na Juyax, gipaak pa jud ka oh. Do, tagam! Gipaak lagi! Ano giaway si Jiprox? Padlungo na dyan yung Jiprox, oy!